Miisplikar ang Kapulisan sa Antipas, Cotabato sa viral video sa pamilya sa usa ka 20 anyos nga lalaki nga ilang gidakop. Makita sa video nga gipost sa iyaan sa dinakpan nga si alias Junjun, taga barangay Tuwael, President Rojas, Cotabato, nga nagkainitay tali sa pamilya ug mga pulis. Wala sila makauyon sa paagi sa pagdakop. Siya ang nag-surrender. Bakit kasi John sinurrender mo ang sarili nilang barel? Kanila yon, hindi nila aminin. Giklaro sa Antipas Municipal Police Station nga miagi sa hustong procedure ang ilang pagsikop kang alias Junjun human nga gi-turn over kini sa barangay Kagawad sa Kamutan, Antipas kay nakuhaan og dili lisensyadong armas lagip na mga bala niadtong Marso 18, 2025. Gidakop niya nga dito sa barangay Kamutan kay gilakaw-lakaw niya wala kailan sa ila pagsita pag sita o i-check lang yung bag tayo ko sila mga caliber 22 revolver with 6 ammo kung babala then i-turn over na rin sa MOA. So pag-abot rin i-verify na ito kung nasa mga dokumento. So wala sa kapresyon ng dokumento. So immediately considered suspect nung i-process ang kaso. So, habang na-process mo, kitala natin siya sa Apan Hospital for medical examination. Then, after that, pagbalik niya sa police station, timing nga nagabot na po diyang mama o kayangayaan. So, ito, wala pa na mo siya nasulod sa sida, napadali sa office, gi-explain na mo sa mama o kayaan nga mauna, morning. So, dili sila maturo, nag-react sila, nag-video-video, i-attempt nila nga tuyuro ng ang bata dito sa gawan sa police station. Mauna po ng video sila nga kay-hiraman na sa itong police kay doon malang uli nga which is bawal kay suspect na po siya kay stop report na namo na process na po ang kaso. Sumala sa Kapulisan, gikan nag-inom ang dinakpan kauban ng iyang mga barkada sa silingang barangay ug nasaag kini. Narekobero sab sa mga pulis ang nabilin niini nga motorsiklo. Gibutyag sa dinakpan ngadto sa Kapulisan nga gikan sa iyang higala ang armas. Sa according sa iya, hatag to siyang friend nga nga babae. So wala po siya gasulti sa pangalan, wala po siya gasulti o nag-asa. So pag sita sa bipat, sa pagkabisan o bipat, nasa yung posisyon. Sumala sa pamilya ni alias Junjun nga doon na kini problema sa pangisip. Base sa statements ang sa nanay, nakadaw, and then may ID sila ang kinabulitan nga may mental problem. Pero sa level na mo, dili ni mong illness na siya, di ba? Ang posisyon na is i-present na to sa fiscal office. Para ang fiscal office, sila mag-determine about sa claim nila. Apan sukwahi sa pamahayag sa Kapulisan, gibutyag sa barangay Kagawad nga nakakita kang alias Junjun nga wala sila kahibalo nga adunay sulod nga armas ang iyang sling bag. Di ba kamo man ang nag-surrender kay Junjun nga wala siya sang pusil? Wala ganit ang tingala ganit kami kay pag isang bag may baril ang bagya niya dito may tawong ng butang pero pag halin ninyo diri testify gininyo lang di ba amo na inyo statement dito ba nga wala siya sang pusil kung may bag siya pero wala siya sang pusil nga hindi kamo ang nag-confiscate dito na sa surrender na sa PNP. Oo, tingala na dito. Dili nga pag-abris ang yabag. Kasi pumunta siya doon para isurrender, hindi siya hinuli. Kaya yung post ng PNP na yan, kaya nga ang comment ko dyan, sinungaling kang pulis ka, ungo. Gihingusgan sa pamilya ni alias Junjun nga voluntaryo niini nga gisurrender ang armas ngadto sa mga pulis. Temporaryong tanggong sa selda ang akusado kinsa nagatubang sa mga kasong paglapas sa Republic Act 10591 kun Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. May kalabutan sa gun ban ubos sa COMELEC Resolution number 11067 nga adunay piyansa. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.